everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Sige, mana. Mana timan gini. Way katapusan ng akong pasalamat nimo. Anto na mi. Tanaday. Dili ka angay mahibaw, Vicky. Ngamiang ko ng kalihukan nga sila'y nasayop sa pagtuo. Nga ikaw mo may traitor. Kung mahibaw ka, dili ka gyud mo biya dinhi. Gusto sab nako nga matilawan sab nimo ang kinabuhi sa usa ka asawa nga wa na sa pakigbisog. Ayo-ayo ka liwanag. Pag-ibig ba? Niya din ang imong amigo? Ni asal din magsaka. Kadayot. Bi. Han! Han! Sila nagyod! Kauban ka niya, Han! Ikay, Vicky? Oo. Vicky, si Julie ang pangasaon sa kong amigo bitaw. Julie, si Vicky. Hala, uy! Dongan na ba itong kasal, Vic? Pasudla na sila, honey. Ayaw mo diya sa gawas. Dali day. Biko no, patanawag og mayos sa pangasaunon sa kong amigo. My God. Ngano dong? Mao na siya dong? Mao ni imong pangasaunon? Honey? Dong? Nganong ingon man anang imong reaksyon? Dong? Dali na ko daw na dong. Ngano man? Dali ko na. Honey? Nga naman mo duha? Oh, no, wawa. Dali dong. Ano magadong? Usap ning ipakita ni mo reaksyon. Dong? Pita, naunsa ka eh. Sama. Gwapaha ko ni mong pangasaunon. Kulokoy man gadong. Maudi ay. Honey! Maudi ay! Nga naman! Vicky, kadiyot na ha? Ni! Nga no, ha? Nga no, ni? Mao di ay nga gini uyab-uyab ang akong amigo kaniadto kay ikaw di ay ang gipangita, Vicky. Huh? Aw! Abi na kong naunsa mo diyang duha. Bitaw, Vic, tinuod gid na. Badi ay, pinakukunsa ka na. Dali kay gusto kong ipela-ila tag yung duha dali. May. Ano magkadool gid. Ay, pagkaswerte sa akong amigo. Day, Vicky. Si Dennis. Labaw pa si Igsoon ako. Dong. Si Vicky. Yes, tinuod gid na, Vic. Major Dennis Trinidad, Vicky. Kumusta ka, sir? Glad to meet you, sir. Yes, mausap ako, Vicky, no? Sa katapusan magminyo na gyud ang akong amigo. Ay nagkalain ka ganina, ha? Nakalitan lang dyan ko sa kong pagkakita kanimo. Huwag yun ako magtuong nga sa katapusan mauna ni. Magminyo dayo na nga akong amigo. Misamot sa kong nakalitan kay ispukog mong huwag gini katilaw ug uyab-uyab ka niya to. Magnet. Believe me. Tuhuig ko, Vicky, kay pirmi animing magkuyog. Bisa na asa ka niya to. Nining akong igsuon nga si Erning. Karon lang ni siya mubuwag nako kay usahay gahig
Gahiyog-om sa ni. Usahay way taho dako ngayong superior nagsalig lang sa tingali nga sobra pa sa igsuon ang pag-ila ko dining imong husband to be. Oh my God. Nga no, Major? Walang good. Gwapa lang yung kahit pangasuno ng akong amigo. Dili ba, honey? Bitaw, honey. Guwapa kaayo ka, Vic. Pero mas gwapa ka gyud sa tinamag gwapa kay pakastan tagod ka, honey, di ba? Alright. Nana mo inyong kwarto, Dong, Vicky. Gi-reserve na kana para ninyong duha, alright? Salamat kay Dong. Daghang salamat. Next room ang inyo, Vic. Okay? Salamat. Ihatod una ng inyong mga da, then manaog ta sa silong kay ready na ang atong panihamon, okay? Salamat kay Dong. Vic, tana. Ato na mi, Julie. Okay, Vic. Excuse us, Major. Go, please, Vicky. Jolie. Sige, Ning. Okay. Dong, siguro yun di ay. Ambot, nawa man to. Guwapa si Vicky, no? Tabonon, pero hamis og panit. Lam ka lagi kiyo na una. Ibog kang Vicky, no? Yabag ka. Guwapa siya. Nindot og barog. Kana si Erning, di kina maibog babae, pero nahogyod siya ni Vicky. Meaning, grabe sa karisma na si Vicky. Mga bisan kinsang laki makalingi kita ng Vicky. Well, magkasabot man ko na yung mga laki. Labi ka na cute. Dali, babe. Bulig kamos. Pero ganina, may namatik na ako niya. Pero good, pi. Dili unta siya mo tunol siyang kamot aram maglamano mi. Sama siya, eh. Pero napugos ka siya glamano kay wa man kinako ipaubos sa kong kamot. And you know what, Han? Kubalon ang iyang dapit siyang tudlo. Hastang iyang pad, dapit siyang pulso. Kubalon kaayo. Masigsige na siya atos firing line. Sige nga practice sa firing line. Akin ka ni we. Okay ka. Pero gwapa og lamiglawas si Vicky. Uy, makatupong ni mo, honey. Ganina nga, uway bisita nga miabot. Huwag ka makiningon ani ay. Karoon na noon nga na yung mga bisita. Mura nung kagsigi ko kay pizzas madyong. Honey. Mura ni katukarukal pa. Sama ka, uy. Kalit mo lang ka. Sa ako gipay mong tani mo. Pero si Viking na si mong una-una. Uy. Aptan ka ni karoon nila ron na. Pati yung takit ka. Dawi. Abot mo, honey. Vic, Ning? nag-abli ka ganiha sa imong bag pero murag layaw imong pananaw. Pag sirasab nimo sa imong bag, layaw gihapon imong kag pananaw. Nganom ka, ha? Manot ba sa ako sa banyo, Ning? Sige. Magdapag yung kag imong baso. Sige. Paghinay, ha? Tingali na baguhan na siya. Nga nalayo ni Manasalpi. Major Dennis Trinidad. Katapos ang balita nga ako nadawat niya sa nagliyog pa ko sa lady. Sa pasya ka, Lieutenant. Ang kitawag og perdugo sa mga sakop sa kalihukan. Ikaw di ay mo'y kaliwanag. Lamiya di ay mong lawas mo. Ang tingog sa militar nga may rape na ako.
Tinood ginabi. Major Dennis Trinidad Vicky. Ang tingog sa may rape na ko o ang tingog sa amigo ni Erning, parehas. Hindi, ani mong mga babaeng NPA. Indot kay lawas. Sertiha gid ay sa kong amigo sa. Ako ay... Ako pa man di ay ang nakauna ni mo, day. Wa pa man di kakailabte. Vicky? Day? Nadugay man ka? Vicky! Musuod ko ha? Oh! Ano nakadugo man imong kamot? Vicky! Kituyo ni mo buak kining baso! Ning, sorry ka kayo. Ayaw pa sorry. Pero kaya naman nasamat yun mo pad. Nagdugo. Sorry kayo, Ning, ha? Pasalo ako. Ano wa kay sa uy. Okay sa. Dali, be. Sorry, Ning. Dali. Sorry ka kayo. Dali, dali. Dali. Okay, natambalan na. Gamay namin ng samara, Ning. Gamay rin kayo, ni. Nabala ka ka? Vicky, Sorry, Ning. Nasol ka noon ayaw ako. lagi anak. Ayaw lagi anak. Mahalagi ka na ako. Asawa ka na nako karong pila na lang kadlaw. Gusto kang mo relax. Paway una ha? Dong. Oh, bilihan akong putahan. Inunukos doon dinis nga may gipamati kasi mong lawas. Unya lang tamakaon. Ayaw, Ning. May ikog kang Julie. Tana. Oh. Nga naman si Vicky? Vicky? Mauligi untang unya na lang may mangaon kay may gipamati si Vicky nung. Oh, dili na mahimo, oy. Magtunghan ta. Oh, nga naman din si Vicky. Oh, okay. Una lang mo dito. Musunod lang mi ninyo si Vicky. Vicky? Nung wa lang tuyuan sama din yung pad pero natambalan na sa man. Oo. Oo na lang lagi mo. Musunod lami. Sige na. Oh, Vicky? Kaikog na ko ninyo. Tana. Oh, okay. Okay na ka? Ha? Vicky? Magkapugong paunta ko. Magkapugong paunta ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.